So hello guys, welcome back to my channel. So for today's video, we will going to have a review about the product that I bought weeks ago online nga makahelp sa aton mag-remove sa aton mga acne, our whiteheads, most especially our blackheads. So without further ado, let's get started. This product is not a sponsor. I bought this online for only 1,200 and I will put the link below on my description para maka-order ka mo sa ila. So the product that I bought is the multifunctional cleaning instrument or vacuum, guys. So before tani siya gamiton, kinahanglan ta danay mag-steam sa ngaton mga guya para hindi magkalaguba, magkalabuho-buho ang mga mga pores kaka-close. So be right back. Few moments later. So hello guys, I'm back. Bago lang ko katapos steam, kag ipakita ko sa inyo ang unod sang aton nga vacuum. So before that, basaon ta danay ang iya nga instruction. But ang problema, balag di kalawig. Basta lang ko number 2 ha, instruction tips. So, tips. Please operate on the back of the hand skillfully before you use it on your face. Move from top to bottom during use. Do not stay in the same place. This can cause redness of skin. So, hindi isa ko napag-i-stay sa aton nga face kay makakause sa redness sa aton nga skin. Number 2 is, it is recommended to use with derived lotion or foamant with warm water on the cleaning area before using the cleaner. So, muna guys, nag-steam ko para humok ang aton mag-open ang aton mga pores kag maghumok siya kag wala ko gamiton nga lotion. Amo ni siya ang unod sang aton nga vacuum. May ara siya different tools. Pili lang kamo da kung diin ang inyo usaron. Kag may ara siya nga charging cord kag may foam. Kag amo ni sa ang aton nga vacuum. This one. This is our vacuum. Amo ni siya ang aton nga vacuum. Amo ni siya akong ginagamit kay guys sa akon nga ilong. Kay gamay lang siya. Kag ay medagdag kag diri nyo na din siya ibutang ang foam. Ito pala guys, ang hinatag nila. Di mo na siya ibutang sa sulod kay ang mga higko gatipon na dahil sa sulod. Kag start na ta. Ito magamit guys. O, diba? Kita nyo guys, o. Yun lang din. Karoon din yung mga makita. Oh guys, oh look at that. Sana. That guys. May bisita ako guys. Ang amon hari. Okay so guys, amo na siyang iyasugod. Damo gisa may nakuha ang blackheads. Kita nyo, sabi ko siya, very effective ito. Kabalo ka mo guys, ang saan ako pa nila gusto i-obrahon, kaso nagligo ko sa baybay, nagtan ko, puti ko yung daan, patan. Kag nasunog ang ako mga guyabra guys. Oh, see that? How dirty my nose is? It's very effective. Bisita ko guys, pakita ko sa ako na vlog. Say hi to Hannah Pao from California. Ay, dito. Hi, Clag. Sabad-sabad. Go, legs. Amo na siya guys. Ulit ka. Dad. Tig-ig ko. Dito guys, ang akong guya. Guys. Amo gini problema ko for me guys. Kasi isang college ko. Mga ako nga mga whiteheads. Pwede ka damo. Humok lang siya guys. Amo nagay magbutang ka mo. Magamit ka mo. Mas steam ka mo ganun. Mga 10 years ko pa matapos guys.
So, i-cut ka lang kamo danay ha. I'll be right back. Tapos na ko. Few moments later. So guys, tapos na ko sa aton nga vacuum. So amo na niyang tsura sa akong ilong, nagapanit-panit siya subong kay medyo may sunburn pa sa kag amo na yung itsura sa aton nga vacuum. Kag by the way guys, pwede niyo ni siya ma-set number 1 kung gusto niyo hinay lang, gusto niyo number 2, may ara man kag gusto niyo number 3 pinaka tudop. Akong ginagamit kay number 3 gid kay kinahanglan gid number 3 kay ko get after nyo gamit sa aton nga vacuum, mabutang kita dapat ng ay sa aton nga mga sa aton nga face or sa aton nga nose kung di inyo gingamit ang vacuum para mag-close ang aton nga pores. Guys, that's the end of our vlog. So thank you for watching, and if you like it, don't forget to share, like, and subscribe, and click the notification bell for more updates. See you in my next vlog. Good night.